Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung atong nadunggan dinha sa atong pag-ampo, sa atong collect, ug dinhi sa atong mga pagbasa karon, atong makita nga kini naghisgot mahitungod sa gugma. No, unya kung kining hisgutan na gani kining gugma, daghan kaayo tag masulti, and it becomes very interesting to us. Pero dinha sa realidad sa gugma, dili pud nato malikayan nga mahisgutan ang realidad sa rejection or hate. No? Usahay kining paghigugma, makita nato nga usahay ang mahimo nga opposite ni ining gugma is hate. No? Sa atong tantawhanon nga panlantaw. And sometimes dinha pud sa experience of rejection, makita nato nga usahay lisod na kita mo higugma. And true as it is, ang atong mga pagbasa karon naghulagway sa maong realidad. The love, hate, and rejection. Nya nindot kayo gisugdan nato dinha sa atong pag-ampo nga nag-ingon, Ginoo himua ang among itugot nga ang among kasing-kasing mahigugma unta dinha kanimo ug sa among isig kaingon sama sa paghigugma nimo kanila. Paghigugma sa Ginoo, sa kaugalingon ug sa isig kaingon. Nya nganong gi-emphasize man kining mga butanga kay tungod mauman kini ang sugo sa Ginoo kanato, no? The summary of 10 commandments. Love God above all, love your neighbor as you love yourself. Apan kung atong lantawon kining kasinatian nga gipadayag dinhi sa atong mga pagbasa, atong makita kining nagkadaiyang kasinatian nga pwede pud usab nga mahimo natong kasinatian dinhi sa atong kinabuhi. We take the example or the experience of Prophet Jeremiah, si Propeta Jeremias. Sa atong nadungog, sa atong unang pagbasa, atong nahibaw-an nga si Propeta Jeremias, at the background sa atong nadungog, si Propeta Jeremias gipadala ngadto sa taga-Israel aron mo correct sa ilahang mga mali nga binuhatan. Unya siya gipili sa Ginoo to do that particular mission, to correct the people. Pero sa iyang kaugalingon, nakita niya nga bata pa siya, huyang pa siya, ug mahadlok siya nga i-reject siya sa mga tao. Unya dinha sa iyang pagduha-duha sa iyang kaugalingon, it is also tantamount to say nga nagduha-duha siya sa grasya sa Ginoo nga maoy nagsugo, nagpili ug nag-andam kaniya to that particular mission. Nya tulo na kabutang ang iyahang gineglect. The love of his countryman nga i-correct sa ilang dautan nga binuhat or binuhatan. The love of himself nga wala na siya nisalig siyang kaugalingon. Ug ang iyang paghigugma sa Ginoo nga nagduha-duha na hinon siya pagsalig sa Ginoo. Mao gani na gi-review niya dinhi sa iyang sulat nga ang Ginoo miingon daw sa iyaha nga sa wala ko pa gani ikaw lalanga ug sa wala pa ikaw matawo gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Those words nga gihatag or gisulti sa Ginoo kaniya, mao ang nahimo niyang inspirasyon nga mulantaw og balik na kinahanglan di ay niyang buhaton niyang mao nga misyon aron mapadayag niya ang iyang paghigugma sa Ginoo, sa iyang kaugalingon ug sa iyahang isig kaingon. No? Nindot kaayo nato ni pamalandungan kining pagkatao ni Propeta Jeremias. Kay ang pangutana dinha sa tong kaugalingon,
sa atong kinabuhi karon, nahigugma pa ba kita sa Ginoo, sa atong kaugalingon, ug sa atong isig katawo? Siguro dali ra kaayo nato moingon, nahigugma man ko sa akong isig katawo, or sa Ginoo, or sa akong kaugalingon. Pero lantawa or i-check ang atong nagkadaiya nga action or our own actuations. No? Ang atong mga gibuhat, ang atong ginapangbungat, ang atong gina-perform adlaw-adlaw, nagapunting babani, naga-describe pabani o nagapakita pabakini nga kita nahigugma sa Ginoo, nahigugma sa tong isig kaingon, or nahigugma sa tong kaugalingon. We take the most specific example. Kining atong paghigugma sa Ginoo, pinaagi sa pagpadayag sa iyahang pulong. No? The Bible. Today, karong adlaw sa ulog nato ang Bible Sunday. Kanya kining pulong sa Ginoo nga gipadayag dinhi sa Biblia is rich of different kanang pagtulunan, lessons, especially the moral aspect nga gipadayag dinha, or the moral kanang ang atong moralidad nga gipadayag dinha sa atong Biblia. No? Usahay dali ra kayo nato muingon sa tong kaugalingon nga nahigugma man ko sa Ginoo. Pero ang pangutana, naninguha ba kita nga mobasa sa Biblia aron mailhan nato ang Ginoo? Nahigugma man ko sa Ginoo, misimba ko kada Domingo. Naninguha ba kita nga ma-inspire dinha siyang pulong gamit ang atong mga pagbasa nga gikan sa Biblia? And much more, anaa pa ba kita dinha sa moralidad nga gitudlo dinha sa Biblia nga kinahanglan nato nga buhaton? Kung atong mabantayan dinhi sa kalihok sa atong kalibutan karon, the church is oftenly attacked tungod kay dili man mo mend and bend ang simbahan when it comes to morality. When it comes to truth, nga gi-reveal sa tuwa sa Ginoo ug dinhi sa atong Biblia. Mauna, adunay ubang mga tao nga mo-deviate sa Biblia ug sa simbahan in order to pursue their own wants sa kinabuhi to the extent of performing sin. Mubuhat og sala. Sometimes, kining mga tao na hinuon nga nibuhat og sala, og mga tao nga immoral, mauna dayoy bayawon or i-praise sa mga tao, kay muingon sila, astiga niya, ni-atake siya simbahan, ni-deviate siya sa Bible. Kuyaw ning tawhanan ni astig palakpakan. And then it create a spirit nga ang mga tao nga mipadayag na noon sa kamatuuran, ang mga tao nga nagpadayag sa pulong sa Ginoo, sa atong moralidad nga nakuha nato dinha sa pulong sa Ginoo, mauna hinuoy ginabash. No? Tan-aw nato karon, kung natay badlungon nga tao, mali man na inang imong ginabuhat, ingnon dayon tagpakialamero, mind your own business. Let us check our morality. Mali man gayud na, pero sa imong kaugalingon, ginahimo nimong tama, where in fact, una pa lang paglantaw, mali na. And people who do not know nga mali to siya, mauhinuoy mo pakpak, mauhinuoy mo praise, bisan mali to siya. And how can we express our love for God, our love for ourselves, and our love for our neighbors, kung kita mismo dili mo lihok or dili mo saway
ni ining mga dautan nga binuhatan nga naa na sa tong kalibutan karon. Si San Pablo dinha sa tong ikaduhang pagbasa naghisgot mahitungod sa practical implication or practical nga pagsabot sa paghigugma, no? The most practical understanding kung unsa man ang paghigugma. Kung atong i-recall dinha sa tong unang pagbasa, nag-ingon si San Pablo nga ang gugma mapailubon ug maluluyon, ang gugma dili masinahon, nitig pasikat ug garbuso, ang gugma dili bastos ug hakog o sukuanon, ang gugma dili madinumtanon, ang gugma dili malipay sa dautan. Lantawon nato kining atong paghigugma mag-express nato karong panahona is in line with this practical nga interpretation or practical nga pagpasabot ni San Pablo mahitungod sa gugma. Kining pinakalas nga giingon niya, nindot kayo nato ni nga himong sukdanan or gauge. Ang gugma dili malipay sa dautan. No? Kung tinuod ka nga nahigugma sa Ginoo, sa atong isig kaingon, sa imong kaugalingon, dili ka makaako nga makahimo og sala or dautan. Kung tinud-anay ang atong paghigugma ngadto sa Ginoo, we try to endure everything, the challenges in our faith, kay tungod na higugma man kitag tinud-anay. Unya, mao kini ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Kining mga tao sa iyang palibot, kining mga Pariseo, sagad mibabag sa iyang mga pagtulunan or mibabag sa mga butang nga gihimo ni Jesus, kay tungod ang ilahang mga ginabuhat maklaro man nga dili mao. Kay si Jesus nagpadayag sa kamatuoran dinha sa ilang pagtuo ug dinha sa ilahang community, dinha na hinuon mas makita nga mali di ay ang ginabuhat sa mga Pariseo. Mauna nga suko kaayo kang Jesus ang mga Pariseo, kay tungod gipakita man ni Jesus unsa ang kamatuoran, unsa ang kaayo ug unsa ang dapat nga buhaton. And it is a direct opposite kung unsa ang ginabuhat sa mga Pariseo. Ya dinha nato mahuna-hunaan or makita nga kung kita tinuod nga misunod sa Ginoo, tinud-anay pud unta ang atong pagsunod to the extent na kinahanglan mo endure kita og kanang bashing, suffering or challenges nga mag-question sa atong pagtuo, kay tungod na higugma man kita sa Ginoo. Mauna nga dinha sa pagre-examine nato sa atong kaugalingon, kung tinud-anay ba kita nga nahigugma sa atong Ginoo, hinaot nga makasinggit usab kita sa atong salmo responsoryo karon nga nag-ingon, mag-awit ako sa imong kaluwasan o Ginoo. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kaluwasan nga gitanyag kanato sa Ginoo pinaagi sa pagsunod sa ihang dalan. Kunya sayod kita nga kining dalan sa kaluwasan nga gitanyag kanato sa Ginoo dili kini sayon. Daghang mga instances nga kita pagatamayon. Daghang mga instances nga kita pagasakitan. Daghang mga instances nga i-rejecta sa atong mga higala, and the worst, i-rejecta sa atong pamilya. Pero tan-awon nato ang inspirasyon dinha sa atong Ginoong Hesukristo. No?
gilagpasan niya kining tanan nga iyang giagian, pagsakripisyo siyang kaugalingon, tungod kay nahigugma man siya kanato. Ug hinaot nga sa susamang paghigugma nga gihatag kanato sa Ginoo, ato pud kining kabalusan pinaagi sa paghigugma sa atong isig kaingon, sa atong kaugalingon ug labaw sa tanan sa atong Ginoo. Panalanginan unta kita sa Ginoo.